Karon mamalandong kita sa nantanangandam kita sa kapistahan ni Senyor San Roque, atong pamalandungan sa atong kaugalingon ang mga pagbasa kay mao man ang tuyo sa simbahan nga ang pagsaulog sa to aid us in our preparation for the coming feast day of San Roque, ato nga gisugdan sa pagpamalandong diha sa mga pulong sa Ginoo og atong gisugdan kini sa santos nga misa sa pagsawo pakigsalo sa Ginoo diha sa iyang bangkete sa santos nga Eucharistia. So kitang tanan, the best nga preparation for the celebration sa piyesta sa atong patron mao di ay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagtambong sa bangkete ni Kristo nga kita makigsalo sa Ginoo diha sa atong pangalawat sa patong Eucharistia. Now, kung mao kini, makita nato ang larawan sa usa ka sinodohanong simbahan. Simbahan nga nagkuyog, simbahan nga kauban, simbahan nga naghiusa. Mao na ang atong damgo nga mahimo kita nga sinodohanong simbahan. Unya karon sa ato nga tema karong adlaw, kung sakto ni akong memorya kay pasig makalimot ko, nga gingon dito ang paghigugmaay sa usag-usa mao ang mopalungtad niining sinodohanong simbahan. So, sakto ba? Wa ba ko makalimot? Sakto? Yango na lang sila kay sakto wa po sa memorya. Tabla. Sige, mao to, sakto to sa nga tema. Okay. So, usay mo palambo ug mo palahutay nining sinodohanong simbahan ang paghigog maay gikan sa pulong nga gugma. Atong tan-awon ang gugma. Sige, diha sa atong pagkasimbahan. Usa may problema nganong di man ta magkahiusa. When we start to misunderstand each other. O take note ha, ang gustos Ginoo nga kita mahiusa, magkahiusa kita. Mao bitaw nga nagtukod sa usa ka simbahan aron kita mahiusa niining simbahan. Unya kining simbahan ingon ni San Pablo sa iyang sulat sa taga Colosas 1:18 nga ang simbahan lawas ni Kristo og si Kristo mao ang ulo niini. Unya mutudlo dayon si San Pablo sa iyang sulat sa taga Efeso chapter 4 mayngon dayon sa usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, usa ka lawas. So one Lord, one faith, one church o kitang tanan dito magkahiusa. Now, karon kining maong simbahan kanunay nga naglawig ang katawhan nga nagkahiusa sa pagtuo sa Ginoo, kanunay nagsunod sa Ginoo sa iyang mga lakang kinahanglan magkahiusa. Apan take note ha, apan dunay gitawag natong hulga sa atong panaghiusa kun ang hulhog sa yawa musulod sa atong panaghiusa. Unsa may hulhog sa yawa? The devil the devil plants the so-called misunderstanding. Ang yawa nagtanom og panagbingkil, nagtanom og kagubot, nagtanom og way pagsinabtanay. So take note sa gipang tanom sa yawa ha, kanang way pagsinabtanay, panagbingkil, dili magkasapot kana dinha. When we begin to misunderstand each other, ganahan bata makigkuyog kung we misunderstood others or they misunderstood us. Dili gyud ta ganahan nga makigkuyog. So sa atong ebanghelyo kang mamalandong tanga, ang Ginoo nangutana siya, kinsa man ako sumala sa mga tao? Well, the disciples they answered. They said, Lord, may nag-ingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Lord, ang uban po niingon nga ikaw mura kag si Elias. Ang uban po Lord nag-ingon mura kag si Jeremias o laing propeta sa karaang kasabutan. So the answer to Jesus' question
with many answers. No? Taay daghan. Juan Magbubunyag, Elias, Propeta Jeremias, or other prophets in the Old Testament. Unya, karon kani nga mga tubag, sakto man, pero dili pa kompleto. Mengon si Jesus, unya kamo, kuyog-kuyog man gyud ta permi. Kuyog ta mangaon, kuyog ta magampo, kuyog ta mga tug asa dapita, nakadungog yun mo nako magtudlo, nakakita ka mo sa ako mga milagro. Kinsa man ako para kaninyo. Pedro na lang nito bag. Mingon si Pedro, Lord, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. O sa ingon ni Jesus kang Pedro, congratulations Peter. Ingon siya, bulahan ka. So kung kag bulahan, congratulations Peter. Nganong gi-congratulate sa Ginoo si Pedro kay mingon siya nga kining maong kamatuoran wala nimo nakatuni gikan ni bisan kinsang tao, wala nimo nakatuni tungod kay nagbasa kag libro, wala nimo nakatuni tungod kay eskwela kay eskwelahan, kundili kining maong kamatuoran imong nakatunan o sa ingon sa Ginoo kining maong kamatuoran may abot kanimo gikan sa akong amahan nga atua sa langit. Gihatag kanimo sa akong amahan nga tua sa langit. Ang pagkaila sa pagkamesiyas ni Jesus is a divine gift from the Father direct to Saint Peter. Direkta ang kanang revelation nga si Peter nakahibaw tungod kay gipadayag sa amahan direkta ngadto kaniya kung kinsa kining Jesus nga ilang gikauban. You are the Messiah, the Son of the living God. But Peter, as a Jewish person, wala kaayo niya karon mapahilaw man unsa di ay kining pagkamesiyas ni Jesus. Of course, sa mga Jewish people, they have an idea kung unsa man ang dagway, unsay hulagway, unsay kinaiya sa gitawag nila nga Mesiyas. Kay all of them, they were expecting the coming of a Davidic Messiah. Davidic Messiah is also like David. Abdik manggira, abdik manggubat, abdik mo gunit o kinagiban, abdik mo patay, abdik mo sulong sa mga kaaway, mubuntog sa mga kalaban. Mo ni ilang mindset of the Jewish people. But here comes Jesus. Nailhan ni Pedro nga siya maong Mesiyas. Tinuod ka na. Apan ang understanding ni Pedro is human understanding of what a Messiah is. Ang expectation nila, a Messiah is a warrior, a Messiah is expert in using weapons to kill. But here comes Jesus, after he was known as the Messiah, frankly, si Jesus miingon siya mga tinunan, sultihan ko kamo, kinahanglan mo adto ako sa Jerusalem o paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudo sa balaod, patyon nila ako, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Og diha dayon gibira siya ni Pedro, Lord, dali ragod nga ri, dali. Nya, dili ta kana mahitabo kanimo, Lord. Miingon si Jesus, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna, o siya ingon sa Ginoo, ang imong hunahuna sa tao o dili sa Dios. Take note nga ang mga Hudiyo, ang ilang hunahuna sa usa ka Mesiyas, abtik mo patay, abtik mo gunit og hinagiban, musulong isog kaayo, dili mo lunga, dili mo atras sa kanang panggubatan. Mo ni ilang hunahuna, but here comes Jesus. I will go to Jerusalem, isog. Abot nito dakpon ko, eps, di na mao Lord. Unya pagkauman, patyon ako, Lord, di unta ka na mahitabo kanimo. That is already out of our expectation. But mingon si Jesus, pahawa Satanas. Ang imong huna-huna dili sa Dios. Huna-huna nimo iya sa tao. Ayaw ako pagbabagi. So karon giprangkahan sila ni Jesus nga ang iyang pagka-Mesiyas is a Messiah who is so brave. Tinuod, brave. Brave nga moatubang sa kamatayon sa krus. Brave. Aron nga mapatay, magpakamatay siya, unya makaangkon kita og kaluwasan nga dayon. Only the brave is able to face the cross.
the cowards will run away. Mao na nga sa pagdakop ni Jesus, nanakan ang mga tinunan, nanagan sila. Paglansang kang Kristo sa krus, nanagan og nanato gyapon sila except Mary and John, the beloved disciple, and other women nga dito usab nagpaantaw ang uban. So mga kaigsuonan, gitudluan kita sa Ginoo na ang iyang pagkamesiyas mao ang paagi sa pagantos, paagi sa paghigugma. Ang love is expressed in His suffering and in His death in the cross. Apan ang nakalimtan sa mga tinunan, kanang iyang giingon sa last statement niya, patyon ako, man iyang giingon, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. They only focus on the death of Jesus, but they forgot that Jesus said, mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Nakafocus sila sa kamatayon ni Jesus. Apan nakalimtan nila unsay giingon ni Jesus at the back of all these things. After I die, after the crucifixion in the cross, there is the resurrection. Murag kita bitaw pud no? Natay problema. Ma-focus din ta sa problema. Na kay problema nga giatubang, maluya ka. Nganuman, tan-aw ra man kasi imong problema. Na kay problema giatubang, sus murag mangurog na ka. Na kay problema nga mga itong, sus, asam ta mangog kanini. Naka-focus kasi imong problema. Pero did you ever try to reflect and discern what is behind the problem? What awaits you beyond the problem? After the problem, unsa may naa nagulat nimo? Diha ta musangit kasagaran. Musangit ta ni ana. Naay problema, diha ra gyud ta nakapokus. And we give a lot of time to discuss about the problem, and we give a lot of time to blame others. But we only give a little time to discern and to ask ourselves, unsa kahay nagpaabot nato uman ni ining maong problema diha sa atong katilingban sa sinuduhanong simbahan. Unsay makapalambo sa sinuduhanong simbahan paghigugmaay. Take note sa atong Ginoo, unsay makapabungkag misunderstanding sa atong pag-misunderstand sa usag-usa, panagbingkil sa usag-usa, mao nay makabungkag sa atong sinuduhanong simbahan. Kaning sinuduhanong simbahan nagsugod na ta apan ang kahingpitan ato pang pagaadtuon. Lawig pa ta padung dito. Ang sinuduhanong simbahan will never happen just like a magic. Kinahanglan kini di ay ugmaron. Now, from the root word sa atong tema karon paghigugmaay, let's take the word gugma. Unsa man ang naas gugma. So ang gugma spells only 5 letters, G-U-J-M-A. Ang gugma, ingon ni ani. Ang gugma nga gikinahanglan nato diha sa atong sinuduhanong paglawig, aron mahimo ang mahimong tinuod ang sinuduhanong simbahan, kinahanglan pamalandungan kanang gugma. Ang gugma atong kuhaon ang letra nga G sa tunga. Ang may bilin, goma. Unsa may karakteristik sa goma? Mainat-inat ang kanang guma. Stretchable. You stretch that. Mao na ang guma. Kinahanglan ang gugma sa sinuduhanong simbahan, ang gugma natong matag usa, kinahanglan inat-inat. Inat-inat nga gugma, dili ka ng gugma nga nakafix o di mainat. Ang gugma di ay kinahanglan inat-inat. Kay dunay mga tao ato ginang dawaton nga sa atong simbahan, bisan sa ato ganing small group sa simbahan, naagay mga tao nga una, lesod ispelingon ang ilang naong. Lesod ispelingon ang kinaiya. Lesod ispelingon ang ilang utok. Kay bisag unsa nimo kamaayo mo pasabot, di usay napagyudi makasabot. Unsa may tawag sa dili makasabot? Siya tawag sa di makasabot. B-U-L-O-K. B-U-L-O-K ang tawag.
Saon na baya katong eskwela patano kay katawanan to atong mga panahon kaning mga edad-edad nako o kanang labaw pa sa akong edad. Eskwela bitaw ta saon na masuko atong ma'am. Di kasabot. Og sinanay po tun-anta, kaan ato bulok jud nimo. O mao ginang kamot kita makatuon, makainsa makasakto kay aron di kita makakaan atong sa una. Kay kung di ka makamao, kakaan man din kay imong pak dukol. Nya, mao ni tanaw na to. Ang gugma may makapalambo sa katong sinuduhanong simbahan. Unsa nga matang sa gugma? Lasama sa guma. Inat. Let us stretch our understanding. Let us stretch our patience. Let us stretch alang sa kalambuan sa atong sinuduhanong simbahan. Sige, guma. Unya karon kanang sa katilingban nga Kristohanon, ang guma ato na pong tangtangon ng usa ka G. So ang mabilin UMA, uma. Now, nakakita mong uma nga namunga, ni-produce og daghang mga bunga nga wala giugmad. Ang uma, aron makahatag ka nato og bunga, kinahanglan og maron di ay. Busa, sa sinuduhanong simbahan, ang gugma nga atong basihanan nga mao ang mupalambo nining maong sinuduhanong simbahan sama sa uma, atong ugmaron. Ugmaron, unsaon pag-ugmad, atong bansayon kanang maong gugma. Na ay panahon nga masakitan ka, unya inig masakitan ka, sa wa pa nakabantay, wa pa makaugmad sa gugma, ang pagmasakitan gani ka, unsa may reaksyon, mangluod ka, masuko ka, muundang ka. Apan kung ikaw nakaugmad na sa maong gugma, dunay nakapasakit nimo kay nandunay nang libak nimo, moingon ka nga ang gugma, akong gugma, inat-inat. Unya, na nakananapoy nagpasakit nimo. Ang gugma nako sama sa lastiko, inat-inat kayod. Ana, kanang nanang makapasakit nimo, di na ka magmugot. Nay manglaway nimo, di na ka magmugot. Sa wa pa ka makaugmad sa gugma, inig makabati ka og kanang panlibak nimo. Imong mata. Unya, kanang karon, may ka nga, nananaway nimo, nanlibak nimo, gitabi ka dito. Unsa imong response? Smile. Kaya? E nga, kana si Kuan, kana si sister, unsa imong response? Smile. Kadab na manaway nimo, smile. Kay sa gugma, walay luna ang pagmugot. Smile kanunay. Unya, katong kanang kuan, katong nasuko nimo, smile. Ayaw pagbaw si o kanang mugot, smile kanunay. Smile, ngisihi, tingsii, kung naay masuko nimo. Unya, kanang masuko nimo, maglagot man nagmaayo kay imong gingisingisihan, suko sa imo, imo sang gingisihan. Sige lang, smile gyapon kay madugan niyang kasuko, ma-stroke ra man na. Bitaw, busa, ayaw pa, delikado ka mo kung magsuko-suko ka mo. Ayaw ka mo pagsuko-suko. Nga naman, ang masuko, unya, dayo sa kaya gayon niya nga, na-stroke bitaw, na ospital. Unya, after 2 weeks, gingnan sa doktor nga, ma'am, makalakaw na ka, ma'am, makapauli na ka. Unya, mingon gud tong babae nga, tinuod yun ka, dok, makalakaw gayud ako, kay gibaligya na nako akong kotse kay ibayad sa ospital. O mao na, ayaw gyud mo pagpa-stroke, ayaw gyud mo palagot-lagot, no na din hadapita. So, gugma, sama sa uma, imong ugmaron. Pag ugmad nimo sa imong uma, maghago ka, panington ka. Mao po na sa atong Kristohanong katilingban, pag kana din ha, smile gayon. Palusi og maayo kadtong wala magbuhat og maayo kanimo. Ingon ni Jesus, iampo ang inyong mga kaaway. Unsa may inyong giampo, may nga, Lord, kini akong kontra, mamatay na unta. Dili na mao nga pag-ampo ha, may nga mga iampo bisan ang ato mga nga, Lord, lamdagi in taon siya siyang hunahuna nga makasabot siya sa akong punto. O sa bawal sa sinuduhanong simbahan,
dili gayud magsuko-suko, dili maglagot-lagot, nganuman kay pildi ang maglagot kay sa sementeryo muongot. Na ganahan mo ato mo sementeryo muongot. No, mo na atong tan-awon nga diha sa sinuduhanong simbahan ang paghigugma ay mo'y mo palambo niini. No, gugma sama sa uma ug maron. Ang likayan og atong paningkamutan nga dili gayud mahitabo kini. Kung ang gugma mahimong UGA. From the word gugma. Kung matanggal ang unang U, matanggal ang a letter M, unsa may mabilin? Uga. Kung ang gugma mahimong uga, sama sa yuta nga wa na tubig, mahimong uga. Magliki-liki ang yuta kung walay tubig. Ang gugma nato kinahanglan dili moabot sa pagkauga. Kay kini kauga na sa imong gugma, ikaw mudako na imong mata. Una, kung naay makapasuko nimo sa una ikaduha, makampamaot sa imong naong. Kisa may nasuko nga gigwapahan sa iyang naong. Kana betong mauga imong gugma, saputon ka na, dali ra ka masuko, bisag way labot maapil sa imong kasuko, bisan iring og iro maapil sa imong kasuko. Nganuman ang gugma nga mauga sapnot na kaayo, busa ka ng imong naong sapnot tan-awon, tanawan ng tapad nimo kung sapnot o hamis panagnaong hangtod karon. Matanaw na to nga kana bitang tao nga naay gugma, halagaan ba yan na siya naong? Kanang tao nga in love, tanawa, maglakaw murag naglutaw sa hangin. Pero kanang kuan naog Hans gugma bisag usa ka tikang bugat kayong tiil, pero kanang na in love magkiay-kiay maglakaw. Nakasuway mo kanang na in love mo, wala akong crush. Unya niglakaw nimo, gaan kaayo mo lakaw kung naay gugma. Pero kung mauga ang imong gugma, so bisan pagkuhaon kag sakyanan di ka muuban. Mao nang daghan kayo sa ato nga basta nauga na gani ang gugma o nisugod nagkauga ang gugma, mangita na rin tag-alibay pa di makaapil sa Bible sharing, di makaapil sa prayer meeting, may nga, Brad, wa ko'y masakyan. Sige sis, ipakuha ta ka diya. Brad, sakit na po na kung balingkawang. O, nya, sige, na ikon niya, na ano may kuha ni aga kung nakakinig. Ay, Brad, sakit na po na kung ngipon. Kung niya, og matinuod ra ba? Adoy, Ginoo. Ay, usa ka tao bitaw. Sus, naglagot siya. Naglagot siya usa ka tawo. Naglagot siya kay nasa gikahibusan. Karon naglagot gyud siya, nya ihagad siya siyang kauban. Tana, mangadto na ta. Sa di ko sakit akong tiyan. O sige, sakit yan niya. Di wa lang. Sabi po og tinuod gyud nga sakit sa tiyan, di man di sakit sa tiyan, sakit man di sa buot. Unya, di tanawa ingon sa sakit iyang tiyan, nagkalibanga siya na. Di nagkalibanga gyud sa pagkakaadlawon, wa siya nakatuog. O niya, nagkalibanga pagkakaadlawon. So, ayaw mo pangandoy nga, ayaw mo paghimuin mo og sakit kay kanimang sakit akong tiil, Brad, kay arthritis ko, para lang maka-excuse siya sa prayer meeting, maka-excuse siya sa mga buluhaton o sa mga pag-ampuan na, para nito, ayaw. Kay nga naman, ihatag rabag yun na sa ato. Kung unsay imong gi-excuse, hatagan baya pudtaan na. Sumaw na nga, ang gugma, kinahanglan dili mahimong uga. O sa imong gugma, kinahanglan imong naong everyday i-program ba, i-precondition imong kinabuhi. Diba ka nang matubang ka sa samin. Kung sa may buhaton sa samin, atubang ka dito, manudlay ra ka? Mag-smile baya ka sa atubangan sa amin. Mag-ising-isip pa. Mag-smile ka sa atubangan sa samin. Kisa may wa sa inyo mo smile sa atubangan sa amin. Kaya magmugot ka sa tabang sa amin, maot man kog naong, no? Unya, sa may buhaton, kung aron pagkagwapa ka sa pagkatuban mo sa amin. Ang ubang mga babae, magkuhan pagka ng mga lipstick, ana dito, ana ito. Pag-ana bito mo sa tubangan sa amin, no? Now, kana kintahay, ang tinuod na to nga sa amin, dili ka ng atong sa amin sa bungbong. Ang tinuod na to nga sa amin, ang atong mga kauban sa pamilya, ang atong kauban sa simbahan. Busa, kung moato na ka sa simbahan, moato na ka sa eskwelahan, moato na ka sa opisina, magsige din kag smile. Nya, maingon sila, so may nakaon ni ma'am?
Nagsige masag smile. Nya, kung gusto nimo nga gwapa ka, gwapo ka, smile. Ang makapagwapa nimo, smile. Kay ang gugma sa ilawom sa imong kasing-kasing ipadayag sa imong dagway. Remember, our face is the window of our heart. So, butangi og gugma imong kasing-kasing o kanang gugma mulag mugawas og ihulagway gayod sa imong dagway. Usa tan-awa every morning imong dagway. I-program, i-precondition imong naong o imong kasing-kasing. Today, I prepare to love. I prepare to smile every day. You tell yourself, they're ready to smile every day. They're ready to love every day. Kay kung dili nimo i-program imong kaugalingon, dali ra kaayo ka mapsuko, dali ra ka mapungot, o dali ra dayon ka makalitok og binakid-bakid nga mga tunglo, pamalikas o uban pa. Sa sinuduhanong simbahan, hinumdumi ang paghigugmaay sa matag usa, mo'y mopalambo o mopahimo nga tinuod di ay kining atong giingon sinuduhanong simbahan.